Dali, dili. Ikaw. Hello mga bay. Hello, happy Sunday sa inyong tanan. Happy Sunday sa inyong lahat. Sunday is family day. And it's my time na makipagbanding sa akong baby girl. She's with me now. Naa siya diri karon, nagtabang siya mamilo mi kay grabe na kadaghan among pilunon usa na ka sako. Dara. Daghan na kay miglabonon and baby girl is there. She's helping me. Mo ni akong trabaho. Umana mig pangatuli niya. Daghan kaayog atuli, prebuyag. Kasi pilan usan ako kabulan wala ka atuli. Ako ang doktor sa ilahang dalunggan. Ako'y tiglimpyo sa ilahang dalunggan. So karon mamilo mi ni Inday. This is the way. Wani akong pinilaan mga bay. Lukot na ko. Para na Kaning. space. Para usara ka bira, dili na mabalog pangitag bungkag. Ana lukoton ako siya. Lukoto gagmay. Ang ilok mo ha. Ang ilok. Lukoton ako siya gagmay na siya mga bay. Unya I will fix like that. Ang anak kong pag-arrange, anak. Anak. Ang anak. Ya short na niya. Oh, niya. Gusto na musuot. Sara kabira nila. Ang bungkag og mga sinina akong kusion ang bugan. Kay kapoy mamilo. Hinahanglan nga nindot silag mga dalunggan. Butang man ari ato man na. Kung unsay na sa ibabaw mo ay birahon. Yes, nganong diri man nimugi butang Inday. Ako man na. Kini imo? Short di ka ni. Oh. Oh, sige. Kanan di ko alam shoot kay ko. Okay, it's yours. It's yours, kuya. Sige. Siya magtangtang niya. Kasi ang taluhan ako si Inday, naglimpyo ko sa among likasilyas, naglimpyo po ko sa among liguanan. Muna na time na ako kada Domingo. Maglimpyo sa ni kada Domingo, mani among trabaho. Domingo kay Lunes, taman Sabado, sa inyo hamang ko, di mo ko makasikaso sa among balay. So, Domingo na ako makatabang sa trabahoon sa balay. Kaning pilon, pagpamilo, pagtutupiin ang damit, sa akin talaga to mga guys. Kasi gusto ko yung mga damit ay talagang fix na fix para okay ang buhay. Ang akong mga ingon ani langga, ang mga tutoy ibutang na tanan diri kay para dili na ko magkuan. Iipit tanan. Kuya! Kuya! Ewa pa niya ko si kuya pa. Nabayot naman niya akong iyong nakuha eh. So, among gilailahi diri kay father, kay mother, kay princess, kuya and Andrew. Usara sila. Dili daw tanan kang kuya lang para mahumana na to kang kuya o kang Andrew. Akong gilahi, gilahi na ko ang mga pangtaas. Gilahi na ko ang para sa purol. Mga uran, lahi pud ang panglakaw. Nalaran mo mo. Ay, my God, akong iro. Akong iro. Jump siya to. Akong iro, ayaw ilabay. Mapiang. Ay, nanay! Oh. Pili tanan kang kuya lang. Pili sa tanan kang kuya. Kani. Sani. Kay kuya ni. Oh. Umanamig na mong pamilo. Oh, it's mine. Umana mong pamilo is nga rin na pud mi ni Inday. Manangtang mi kurtina kay ay usa na katuig among kurtina. Usa na katuig. Kay kuya. Manami kaligo. Nya Ang duha na wala. maligo na si Inday. Si kuya na lang si Andrew. Happy Sunday sa tanan. Good morning ninyong tanan. Mo ni ang panagtinabangay sa pamilya matag Domingo kay dili man ta kagawas. Tinabangay lang dali sulod sa balay no lang gano. Lore.
Si Inday. Tuluan og trabaho sa balay kay babayeng buhat. Nanglan makahibaw sa trabaho. Ha? Moro to. Makabaw makas akong pinilaan lang ga. Ikaw na. Dili. Ikaw na. Ano mo. Tanawa si mama oh. Si. Unya, ang pinaka gwapa. Si o. Mo Ako imong napilo. mo imong ibutang sa atubangan. Si ako napilo. Ani, gwapa kay diri nga side. Si Muna sa atubangan ay kabaw. Kailangan diri tanawa ba si mama? Kailangan diri sa kilid pantay-pantay jud na siya kay mo na imong ibutang sa atubangan. Moro to ba? Wa na lain. Ato na ning i-arrange ila ha. This is yours. Ata na. Naman na kay kuya. Asa nang pintalabok? Kasel mo nagad, makutong-tong kasel mo. Pintali ang kusina book. Ma, kay kuya. Bol kasel. Kuya ka papa. No, buot na kay ni nila bi. Ikaw sutan ni ay dako buslot ang bulubot. Oh. Ikay sutan niya kay buot na ni nila. Imuhan eh. Ikaw bilis ngagi na imong ilong. Ikaw man, kuana ni o, tahi Ako magdahil, hindi ko ba? Practice, namay ka ng kuan. Pwede lang na siya matunan bi ka ng pagpanahi. Kapapa na oy. Mura man eh. Nawa. Kani mga sando imo, mura maglabuno ni bi. Labunon man ni bi. Hanggang dito pa kuwaig mansa. Oh, natuluan ra nagtuyo. Unsa man imong gipanghimo oy? Ha, abiri. My God. Taro nga ang mga hangin. Oh, wala na kang kuya. Tanawa, i-check ug tarong i-check tanawa. Kani o, sa man eh. Kuha man na. Niya akong mga kuan mga ana ba, butang diri tanan. No, kay para di na ko mabalog. Tarungag arrange ha. I-anak tanan bi oh, ambi. Una ilaktaw na. I-anak tanan patindog tanan para dili mga guba. Wala ko si pangita. Kato ba iipit. Na tindog tanan. Kani naglambod man ni oy. Ano man naglambod man igdaman. Pinuasa na ba? Ha? Pinuasa. Nya nilas. Tanawa i-check ug ayo lang. Kung wala na ba ilang kuya. Na po may daghan oh. Sige, ibutang diri ang na-check nimo, ibutang diri. Wa na. As in, ato na ning i-fix. Sige. Let's go. Let's go to party. Wiri. Wiri bi. O remove the hanger dito ibutang tanan ng hanger. Bola-bola. Ang bata, ang buutan, nga bata. Ang buutan, nga bata. Oh. Kini t-shirt na no. Sige, bungkag na sad nila. Si unbugan ron. Dako ra kay space ma. Ha? Okay, dara mga bayang. The way how I fix. Ingon ani kay para og ilis sila usa lang kahubot pak. Oh, kanina pod pak. Uy, ano na may short diri? May short sa ubos man. Sagol mo puro lari lang. Kuno sa kay gibungkag nila. Ay, oh my God. OMG. Muuni sa usa ka semana ka usa ra ko makalili sa ilang purol. So this is what happened. Oh, di ba? Very good kaayo. Gibit bita tong kang kuya. Bita diri. Tanan? Katong napilo nako. Kana diri na kay.
Kani piluonon pa nagbalik. Sige po. Apa sila short? Ina no. So dire sa pinakataas, brief medyas. Sunod t-shirt. Sunod mga short. Nga dito sa pinakaubos mga iglalakaw na diha. Kay talagsara man magamit ang iglalakaw. Unya balong ago nito sa papag kamuti. Kamuti kay mangisnak tag kamuti ron. Okay. So let's continue our service. Ay my god, ang akong tibak na hog. Ay tibak. Asa naman to ilahabi nga nabungkag. Punta sa KSP. Ilahani. Ilahani mo ha. Kuha man na. Mga na lang ni B, pajama ni mo B. Kuha man na. Nandalagi ka ko eh. So, mag-uto na sa tagpiluan eh. Bisag na pilo na. Dubli trabaho ang mga tao. Kay usa ra ka hulbot. Kung usay na hulbot, kato na suot. Ayaw na pangitag. Bot lamang. Ay na pangitag lain kay mga buskag na ang mga tao. Ang imuha dito karon ha. Okay, I will see. Ang siya'y nahitabo sa mga sinanaan. Nga very fix kay na ha. Fix, super fix. Ha, fix, are you sure? Okay. Okay, let's see. Ako ito pa. Ha? Tawag ko mga basta mga mura na nimo. Kuha na itong hangir tanan. Kung ma-remove na nimo tanang hangir niya, panglain na nimo kisa ng mga tao. Kay, manaman tao, na may space. B. May trabaho sa kainahan. Matag Domingo. Mura na time nga matudloan ako sila. Unya. Okay. Shirt, puro shirt niya. Saka t-shirt. So, muna yung trabaho sa Domingo. Meron na ang time nga makaservisyo ko sa iladri sa Panimalay. Singot kaayo. Singot kaayo ang inyong inday. Muna yung time nga makatabang ko, makalimpyo-limpyo sa palibot. Kay lahi majuning nilimpyuhan sa usa ka inahan kaysa sa nilimpyuhan sa kuan sa usa ka lalaki kaysa limpyuhan sa usa ka babae. Ibaw na mo. So mao na ang matag Domingo nga undang mo pahuway jud ko sa akong serbisyo diha ninyo. Kay aron baka kuan po ko diri sa Panimalay namo, di ba? Maka-fix ko daghang trabaho day, dili makuan niya. Unya karon kung mahitungod atong video nga nangaon man akong uyab nga puwa nga siga kaayo akong mata. Ngun aso lang yung ipaagir to na ko sa kong mata, ing anak akong masuko. Kay ngano, na ang mga bata, kauban na mo nagkaon. Nya, maghiskot og kanang dulog-dulog, di ko ganahan. Ang wala ko maanad ba, kay ngano, dugay bi ako nga, aw mga gagmay pa ba sila, kay mga buot nilakaw ko. Unya, dugay nga panampito ka tuig, nawa ko silang kiliran. Nawa dyan ko maanad na hisus-hiskot, ing anak mo naglain, anak ko ba, hilasan ko. So mo na nahitabo ang gisigaan akong matay nga ning anak ra gusto niya. Pero wala oy ka tiwasan ninyo ang video ha, nagngisi na mi pag abot sa last nagngisi na mi. Ano ka mo grabe kay mo no plaway kay mustanan. Ingana ra jud ko basta masuko pagig mata kay makuha ka sa tingin, sabi nga nakasabihan, makuha ka sa tingin, di ba? Kay di ko ganahan na
na nagatubang to sa grasya yung magisgot ug ingon ana bitaw. So di lang ko ganahan mo to nga nakasiga gid akong mata murag flashlight. Okay? Ay my god. OMG. Okay, bago ko tapusin ang video ay ako humanon kining tulumanon sa pag-share kaninyo sa akong sa mong kinabuhi diri mga Domingo. Ako sa isa ako mga gold members no, daghan kaayong salamat ya mga listahan diri sa gold member unya akong gibutangan shout out kung na shout out na ba nako, share live kung na-share na ba kog live nya premiere kung naka-premiere na ba mo nako, akong gibutangan diha kung naka-share kog live na okay. Ako ra nang makuan kunyari wa pa nako mahuman ang serbisyo ana nga live nako ma-share na amo ko linya-linya nga kung kapila na ako naka-share sa inyong live. So kung kaduha pa na pa mo daghang slot kay kuan man kada adlaw ya di man mo kada adlaw mag-live. So mabutang na lang ni sa kasimana kaupat ana basta kung masakpan na nako yung mga live ako na siyang gibutangan og mga klaro kay no nga nako mga box na gold member nako ug ako mga silver member ako siyang gibutangan ug ang ako mga bronze member. O sige, akong gold member mega shout out ang Pobreng Hilas, Minimi and I, si Minimi and I kasi gina po ni siya live, pwede ninyo ni siya bisitahon. Pasyalan Japan Vlog, Triple K Pueblas, MJ Lifeways, Liza Clark, kini si MJ Lifeways. Na gold member ni siya nako, nagpasalamat ra ni siya usa na sa di monetize channel. Nagpasalamat nga napag-graduate nako ang iyahang anak ba to or pag-umangkon sa ako ang live. So mo to nga tungod sa iyang kalipay na gold member sa MJ Lifeways, bisan pa nga di siya makaanhi sa akong live pero tagaan gyapon akong slot, tagaan nato ni panahon nga atong malaag ang iyahang balay ha. Okay, Liza Clark, monetize channel na rin. Master Serious King, of course. Glenn Puertes, ang atong bunso. J and J Journey HK. Sofia and Isabel's channel. Ang mga cute kayo mga managsuon. Pasyalan Japan Mama. Okay, Leticia Jensen. Robita Giam. Pod Recipes Cooking Version. Kumaring Kikay Odds. Og si Tita Kors. Yan ang ako mga gold members. Og napay ni dugang nga gold members ako pa tong isuwat kay wala ko nabantay kung kuan napay ni nadugang. So I have 16 gold members unya sa akong record murag na anay 20 kapin nga gold members. Salamat kayo ha kani bitaw inyong pagpa-members na jud ni maadtuan mga bay. Salamat jud kaayo na jud ni maadtuan ang akong plano ani nga makatukod na gyud kog ako ang kaugalingong balay. O kanang inyong super chat sad na emission kang Bembot ug kang John Arniego na. Okay, Taligsik City from Australia with love, mga silver members nako. Gracious Adriano Tong, Sharon OFW, Bing Bilyar, Simply Gretchen, Mes Anuelo Binet, Tita Kors. Ay si Tita Kors nag-upgrade na dahil siya into silver into gold member. Mystery, Mel's Life in Nebraska, Tia Mars Vlog, Hermes Zamir, Phil Sweet Channel, Pobreng Bisdak sa iyo, Today with Heidi, Master and the Survivor, Girly Pisigan, Inday Eva Lives Vlog, Gapi, Power Ate, Sheila's Vlog, Bing Tinay, Shukoy's Channel. Napay nadugang ani gabi, wa pa nako ma-post, wa pa nako masulat no. So ipahabol na lang nako next shout out. Thank you so much my gold members, silver members. Salamat kaayo na ako 23 silver members na pa ni nadugang. So manghinaot ko nga akong mahatag kaninyo ang serbisyo nga inyohang nga akong nasaad kaninyo. Laban lang ta kanon sa kalibutan sa YouTube. Bye bye. God bless us all.